Alright, gid ay. Sa kay mukuros una ko ha. Maot ini mga tigmo nga sayon lang takon. Bisan sa may bata dali lang litukon. Kuno galing do na kay tigmo nga lisod pa ton. Ikaw man ang natigmo, imo sang banbaron. Okay, atong oras doon kita 9 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa tugasibihanan sa DXHM mayong hapon. Kanato nga tanan mga pinangga na welcome sa atong programang Tigmo sa kahaponon adlaw karon nga Martes. Mayo 12 atoy 2020. So kumusta kabo katanan? Welcome sa atong programang Tigmo sa kahaponon. Yeah, so way na pud ko ninyo aron sa patubag dining atong tigmo mga pinangga. Uy, 320 na di no? 320 na ang atong load mga pinangga, no? Sa mga makatubag sa atong tigmo karon ay dako na gid ang madawat no. Presentos 20 sa nakon ha. Okay, basic ko kanina. Yan. So, siyempre, sa mga mutubag din ha, i-prepare lang daan ninyo mga tubag, no? Kunya hinay lamang sa inyong mga radyo kung mutawag ka mo sa atong linya, no? Kay duha naman atong linya na tay TM, so kagahapon text sa kuya. Pwede tagay mig linya sa TM kay ngamong among ginagamit mang good TM hina ang signal di sa amo, so karon nagpalit kog TM, no? So nakapalit ko kanina, so unta din na ni makuan POK, si POK, so sumini ang POK, nakalimot ko na si POK. So kumusta di ay tanang mga naminag dira sa mga kabukiran, nagulan ba dira sa inyo? Kay diri sa amo wa man taon, pero buyag kanya kagahapon o gabi o kagahapon tama ulan. So naka-encounter kita mga pag-ulan-ulan diri sa atong probinsya sa Davao Oriental, no? So bukaw sa pud siguro mana ang kuan kining tig-init, so diri na pud kita sa panahon sa tig. Ay live kita mahigala sa atong YouTube channel Kuya Jeff Donato, the same time sa atong Facebook Kuya Jeff Donato gihapon, no? So pili lang kamo dinha kung hasitan-aw ninyo, gusto ninyo tan-awon, so mutan-aw kamo sa Kuya Jeff Donato nga channel nako, pwede kaayo kunya sa atong live sa Facebook, okay ra pud kaayo mga pinangga, no? Kay live kita hangtod kita alas 5:30 sa kahapon na katong panag-uban diri sa atong programa, no? So syempre ay palihog lang kog like sa mga gusto nga sa mga nagtan-aw sa atong channel sa YouTube, no? So pwede kay palihog lang sa pag-like na lang. Nahay nga to kay Juan Heart Vlog. I-promote daw niyahang channel Juan Heart Vlog. I-promote daw. Pa-shout out Kuya Jeff. Uy, shout out daw. Yan. So mara gyapon ang tigmo ha, ani tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay, no? So kung natong tigmo mga pinangga, so kung doon mo itubag, tawag lang kamo sa tugalinya sa Smart 0909-956607-3 o sa tugalinya sa TM 0934-218545, no? Kung balik ko na sa tugalinya sa TM 0934-218545, no? Sumuna nga tugalinya sa TM kung tubag mga pinangga. So daghang salamat sa mga naminaw karon ha. Daghan siguro naminaw kay sa atong Facebook channel mga pinangga, sa atong Facebook page mga pinangga, pero daghan sa mga nag-view din ha karon ha. So ini daghan nagtan-aw, daghan naminaw good, no? Bye-bye sa programa matag hapon. So daghang salamat inyong tanan.
Ay pagpaminaw din sa mga taga Banibanay. Kuya, greet me, diri palihog lang. Mga taga Banibanay, always me nagapaminaw sa mga programa. Labi na sa akong pinalanggang asawa o mga anak nga nagapaminaw sa imuya. Salamat. Uy, may hapon mga taga Banibanay. Ako balikon pagtimbaya kaninyo. Ay kuya, may hapon pa. Kumusta? Pakigreet lang ko sa mga taga Matabang, Mambusaw, Pagsayawan, sa mga Bayakag family, Amodo family, Awit family, Kalugmok family, Dugkot family, Uduyan, Magno. Salamat sa pagbasa Kuya Jeff. Gikan kang Shane Bayakag. Uy, ang hapon, no? Salamat sa pagtanaw. Watching here in San Ignacio with love. Kompleto gid. So daghang salamat sa pagtanaw, no? May hapon mga taga San Ignacio Manay. God bless you, Pads Jeff. Uy, si Mads Denny. Hi Mads, may hapon. God bless you to. May hapon nga to kang Beverly Margalio. Hi Beverly, kumusta? May hapon ra kanimo, no? Labi na sa mga tigpabinaw dira sa may Sambangan or dira sa may Barangay Maganda, Tarragona, no? So balipay pagpaminaw kaninyo nga tanan mga pinangga ng tigpaminaw. Ako balik ko na nga to linya sa TM 0934-21-8545 mo na nga to linya mga pinangga sa ato TM. So bago pa lang ni, no? Subuguro na ako nagpalit kanina lang. Unya nga tong smart is 0909-956-6073. So tawag ka mo ha kung doon itubag mga pinangga sa atong hotline, no? Hay nga to kang Parinimar, Mandagyo. Pre, kumusta? Naka-lockdown pa rin, pre. Kami diri sa Mati, lockdown kanunay. Lockdown ang among paglakaw-lakaw, may lockdown ang di nami kalakaw-lakaw magud. Diba pre, no? Nami lakaw-lakaw man lockdown ming tanan. May kasabot na siya si lockdown. Wala lockdown, wala na lockdown sa tibok probinsya mga pinangga. Nata sa GCQ. General Community Quarantine na lang. So, ubang mga establishmento pwede na maka-open, no? Maka-open sila hang mga business din ha. So kung labi na pong barbershop, so papadinha. Mga hardware, mga department store, so pwede na sila mag-open, no? So kita smatic ang mga pinangga pertin naghanap mga tao. Kanya nakitaan pa dyan ko galing na attorney hapit ko magdakpan niya ba yun? Kukod ko ba yun? Salamat po na ako nag-helmet. Gikan ko sa transmitter kaganina, buntag pa sa iyo. Pagkabot na ako dito sa poblasyon, sugatan ko niya, kukod ko niya ba yun? Ay gani, nakapasirit ko sa motor. Pasirit, nakapandil ko ba yun? Ay, nako. Ay, hapon na, torne. Kanong naibay, berat-batan dito sa kano. Buwan mga registration. Nagkukod kanina. Kung nadagpan ko ay aloy, gini gratis tinagana. Kumplito kay kong violation. Kumplito kay kong kumplito violation. Ay, ajud ko kay helmet na ko na ko register. Wala ko na-register pero expire na dugay-dugay na good. Kunya ang kuan po ang akong helmet wala ko nadaka gani kay sayo palagi. Ato kapitol kay tan-aw mistransmitter. Niya pagabot na ako dito baga pinangga, niya pagbaba na ako, sugatan na ako si Attorney Al. Padung dira sa kuan mawin nag-implement sa mga balaod sa traffic karon diri sa siyudad sa Mati. Sugatan na ako sa may poblasyon. Sundan giday ko niya bay. Singita ko ni pag-helmet man. Ay, ginoo ko. Ay, hi nga to kang Layla Bakyaw. Hi, Layla. Salamat sa pagtanaw. Oy, kay Ate Annalyn. Annalyn, dili abin ako si Ate Annalyn. Annalyn, Tabuasan, Mandabon. Hi, salamat. Kang Ilmar Masanggid. Hi, Ilmar. Matias Juan. Hi, Mad. Salamat. Salamat kayo sa pagtanaw. Pero may pahibalo. No? Pahibalo. Ugma, Mayo 13, Merkulis. Mao ang piyesta sa Our Lady of Fatima. May
may paghahitabuon nga act of national consecration o consecration of the Immaculate Heart of Mary. So gidapit ang tanan ng mga Katoliko sa pag-ampo o pagpaminaw sa atong sibihanan sa DXHM, DXDV Spirit FM o pagtanaw sa Trinity Cable TV, Channel 5, FB Live, alas 8:30 ang taknas buntag. So pagasugdan ang pag-ampo sa Santos Rosario, musunod dayon ang pagsaulog sa Santos nga misa o Eucharistia nga pagapangunahan sa atong halangdong obispo sa Mati, Most Reverend Abel C. Apigo, o pag-ampuon dayon ang pag-ampo sa consecration to the Immaculate Heart of Mary. Daghang salamat. Alright, so doon kita 20 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon. So i-prepare na no ang inyong mga tubag din nga, mga pinangga kung si tubag ninyo. Kunya tawag ka mo sa tuwalinya kung doon mo'y tubag. Kung doon mo'y tubag, kung wala, okay. Ay nako. Oy, may hapon sa tanang mga kapulisan nato, mga kasundaluhan. Kumusta mo din har mga ma'am? Kunya sa tanang mga frontliners nato sa tibuok Pilipinas, no? So kahanga-hanga talaga ang kanilang mga ginagawa ngayon na panahon, no? Na sila gyud ang miatubang sa mga taong kini mga nagpositibo sa COVID-19 nga pandemic nga sakit, no? So mao na mga pinangga dapat kung din nato na sila kanang iampo nato na sila, mag-guidance sila kanunay sa atong Ginoo, no? Yan, salamat hay nga to kang Ayan Mananday, salamat yan sa pagtan all day from Davao City. Yan, kang Ching Ching Claro Kaubat, Kuya Jeff, maying hapon, shout out day ko. Sa mga shout out ko sa mga Kaubat family diha sa may barangay Old Mapupa, thank you sa pagbasa, Kuya, God bless. Huwag sa pa yan. Kuya, maying hapon, shout out day ko sa mga Kaubat family. Uy, balik mo. Maying hapon, amping diha, God bless, dili ko ka-views sa live di mo kay wala ko'y load, naminaw lang ko sa radyo. Uy, ba? Naminaw daw sa atong radyo. Kuya Jeff, good PM, kumusta? Diri sa Davao, ulan, Kuya Jeff. Uy, ulan? Ba? Ayaw kayo nag-ulan kay para katong misibat nga nag-positive, dili kalabas-labas. Diba? Katong nag-positive gani nga hangtod karon wala dakpan. Ay nako, ano dito ning gawas siya. Unta magpadayon ta siya dito sa hospital mga pinangga kay para siyempre dito maayo siya dito, no? Labi na kay batan-on pa siya, kung batan-on magud mga pinangga, taas pa mga resistensya. Di pareha kuno sa mga kaning dunay pangidaro na matakdan niya anang COVID-19 na possibilities gyud nga dili na maka-recover. Pero nagyapon mga naka-recover nga mga tiguang na. Kaning hamtong na. Pero kung mga kuan pa kuno mga batan-on, mga 80% maka-recover gyud na sila mga pinangga sa ginatawag nga pandemic nga sakit na COVID-19, no? Yan, usa ayaw gyud mo kawag paglaom dayon, no? Kaya mo sibat-sibat dayon sa ospital. Kung tagaan mo, siyempre na may action dayon sa atong mga taga Gubidno. Ipa sa kong lolo, Gubidno, mo hatag ang mga action about sa inyong health, no? So, libre ka, libre man tanan dira. Diba? Diba? So, kung dili man makabisita inyong pamilya dito, di makasud. Dili ang mga doktor o nurse ng mga pinangga makasud dito. Usa, steady lang, good standby lang din. No? Kaya kung muli mo balay, delikado man po, matakdan na inyong pamilya, delikado man po sila. No? So, i-save lang imong kaugalingon, kanunay, maging positive lang ka, nga ikaw mamaayo, kunya ayaw gid pag-ampo nga, siyempre, ang mga lingkamot ka nga, kung mutakas ka ganit, mo, ikes ka ba? Makulis niyo panimalay niya, muli ka, delikado kung kauli ka, no? Nakay anak, nakay amahan. So, di ba? Delikado lang sila. Nataklanin mo na sila. Nakay mga silingan, barkada.
Ako makaistorya nimo na sila unya. So may possibilities nga matakda na sila. Great cost na mga Mananday family o De La Cruz family. Ikan kang ayo Mananday. Hello, kumusta? Ilang kayo? May hapon, God bless you, Pals Jeff. Hoy, salamat sa pagtanaw. Watching here from San Ignacio with love. Yun. Thank you so much, ha. Mata is Juan, Mad, salamat kayo sa pagtanaw. Great ko dito sa Kamong Talimot. Salamat, ikan kang LV Pangulibay Amido. Yan. Kuya, pakigreet lang ko sa akong mga kids na akaroon sa pagsayawan na sila ni Kiana, Angela May, Gerald, ingat mo mga habibi ko. Miss ko na kayo. Salamat sa pagbasa. Yun, ay sa payan. Yeah, greet lang ako sa akong mga kids, kang RB, Rains, kang Ethan, kang Realin, Rian, especially sa akong husband, si Renato Margalio. Salamat po sa pagbasa. Anyway, sa payan. Daghang salamat inyong atanong ha sa pagpaminaw. So, magpasalamat di itong nakapunit, no? Nakapunit sa voters ID ni Mr. Cyril Kalupkupan. So, ingon pa sa iyang asawa kay na-claim na kaganina gidri sa station. Kuya, palihog lang ko pagpasalamat ni atong nakauli sa ID sa akong voters ID sa akong bana. So mapasalamaton gyud daw siya. So daghang salamat kaayo ha. Alright. So may hapon di mga taga sa siya nga ko ang lugar. Na yung things do ako gipanglistan lang kanina. Mga taga kalimot. Hindi na kasubot sa akong writing. Gulang ng gupta. Yan, mga taga-Karaga na lang, Karaga. Nasabtan naman ako, Karaga din. Karaga, nasabtan na ako. So may hapon, mga taga-Karaga, Karaga, o labi na sa mga taga-Manay. Ato na pagkasugdan mga pinangga sa pagpatubag kini atong tigmo anyay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay unsay tubag ninyo. Sige, tawag na kamo kuno na mo'y tubag sa tugat tigmo mga pinangga. Ay nga to kang Lairin Sumaliling Sumanggot. Salamat sa pagtanaw, shout out sa iyo dyan. And pasalamatan sa nato itong mga sponsor nga gipangunahan ni Miss Lizelle Morales ng Tagum City. Salamat Miss Lizelle. Maraming salamat at magandang hapon sa iyo dyan. Uy, hi nga to ka at Nida Ligis Kumanya. May hapon te. Salamat sa pagtanaw. Former kagawad sa may Barangay Rizal. Salamat sa pagtanaw. At pasalamat sa nato sa Pulbilyor Donato. No? Sa mga gusto na magpalit o mga native products sa Pulbilyor Donato lamang mga pinangga. Edgar Felix, kung kamo nga mang grocery, pagbaligya sa inyong mga produkto, ako dira lamang sa San Ignacio Manay. Nahala mo niya ng gasoline station. No? Si Boss Edgar, palit ka na sa inyong mga produkto sa makaturungan ng presyo. Salamat usab sa Maricel and Jojo sa Patusan, sa mga gustong mangukay og sapatos, mga nindot, mga branded pagyod ng mga sapatos, mga pinangga, dira lamang sa Maricel and Jojo sa Patusan. No? Manahimutang dira sa Biwo, kapad lamang niya ng convenience store o naapod sa may balintog. So, daghang salamat. Siyempre, usab na programa, gihatod kaninyo sa GSR Marketing, ang tigama, o tiga po na po sa mga epektibong herbal products, sama na lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule o Calabo Plus Liniment Oil. Nudin Grinder, kung kamo nga mapalit og lubi ato lamang kamo sa Nudin Grinder, nahimutang dira sa may Madang Public Market o lamang sa Daycare Center. Aduna sila tag 15, tag 12, unya tag 10, libre pagyud kagod mga pinangga. Kung magpakagod ka magpagiling usab kamo sa inyong mga kape kana mga native nga kape. Unya kung kakao, subutan mga pinangga, pagkaon sa mga bata. Ayon, dito lamang sa Nudin Grinder kana nagabuhat og panyayam. Dira gyapon mga pinangga. O amik. Panyayam. Spelling do panyayam. Ang wala-wala. Spelling na. Ay, gato kay Ate Jean Indo. Ate Jean, nakauli na ba si Kuandra? Si Kuya Okloy? Kita niya Desmati na. Nakauli na ba dira? Nakasakay na pagbarko? Aeroplano. Ay, gato kay Rosel Sumambot. Hi Rosel, salamat, no? May hapon ra kaninyo nga tanan sa ato mga viewers, ha?
sa atong live sa YouTube Ako na kuyo sa o sa atong Facebook. O makin niyo madunggan kung ang inyo tuwag sa tugatig mo ay mali. I'm sorry, my love, if I broke your heart last night. Pero kung tama ang inyong tubag, mali niyo madunggan. Ayun. Singit ng mga tao kahit tumpak man, pero kung mali gani, I'm sorry, my love, if I broke your heart last night. Ako rin yung madunggan, ha? Uy, hi nga to kang The Adventure Kids. Yan, thank you so much sa pagtanaw. Pa-shout out po, kuya. Uy, mayong hapon. Gandang hapon po sa iyo dyan. The Adventure Kids. Yan. Thank you so much sa pagbisita sa atong LS with Kuya Jeff. Ako may problema. Ano mo ha? Ikaw katig mo. Ay, nako. Yeah. Sige, tinan kita sa atong linya mga pinangga. Ay, pasalamatan sa dinato itong mga kaigsoon nga nagpabinaw sa mga kabukiran. Naglanog-lanog ang ato kasubyahanan. Hay nga to kay Mano o Kuya kan Tio Kim. Tio Kim Ando. Salamat guys po pabinaw mga nabinaw sa may doon Enrique Lopez po diay. Hay nga to kay Bets kang Bet Felix mga liwan. Yeah, thank you so much. Ngayong hapon lang kaninyo kang Archie Tuba. Pila ka kalod sa lang. Kaya wala na karoy mga hard liquor. Kundi tuba na lang. Ay naka. Sige. Ato na pagkasugdan mga higala. Kung balik ko na sa mga mutubag din ha, natay linya sa TM sa mga TM users din ha or Globe users. Ang atong TM 0934 21. So murag balik ko kasi mali na ba? Sa tanaw sa nako ha. Kaya basi ko mali pagbasa ba? May lang. Kaya di kang bay nag-request ani kagahapon adlaw nga suko sila. Pag-upas, pag-upas, kumot lamig kanon. Ang sana. Nga suko kagahapon kay aday ko aday linya sa TM. Nagikasukan ko. Hapit na si magdaglag araw diri sa station. Sa mga kuya nagprograma mo kay kumpleto. Dapat na kay linya sa TM. Mo to nagdali-dali kuha karon og TM. Kasukan man ko. Dira ko balik ko na 09 ay mali gid ay bay. Mali di akong nabutan bay. Pasensya na ha. 0995 dili 0953 di ay napay 5 di bay. sorry ha. Namali ako TM, namali na po kasulat. Napay 5 din siya. Ayan. 3. Good. Na. Sige. Napay 3 din na. Dili din mali di ako nabutan. So kubalik ko na ha. Tanawa na mali gid ko. So ang tama mga pinangga ay 0953 421 8545. So isa rin nagkulang, no? So katong kung nakabutan na mo 09 butangin niyo 5. Nya sumpay na to kung dimension yung mga number, no? 0953 42 18545. O mo na nga to galing niya. Utang lang ako dili. Kulay na kon. Wala na kon. Subang kulay memorization ni mo ni siya. Wala ko na ko 0953 0953 421 8545. Mo na nga to galing niya sa atong TM sa mga mutubag karong hapon. Shout out sa tanan ha, shout out sa tanan mga naminaw, mga nagtanaw. Kuya Jeff, greet ko sa akong silingan nga kusog ilang radyo diri sa among barangay. Uy, salapit yung barangay.
Salamat sa pagpaminaw mga taga-kabarangayan. Mga taga-kabarangayan. Salamat. Labi na mga kaigsoon nato napudla sa mga lugar karon nga mga dunay effective mga pinangga o dunay nag-positive nga mga areas. Davao City, di ba? Nag-positive na. Gani, padayon gyapon sila sa ilahang enhanced community quarantine, no? So wala pa sila GCQ. Kinako magyapoy mga nag-positive pa dayon, no? So ayaw yun mo pagpagaygahi, no? Ayaw yun mo pagkumpiyansa. Tuman gyapon kita sa mga padlaod doon, no? Kay dili ta magkumpiyansa sa mga pinangga. Tuman gyapon ta, ha? Kay para magpuda sa atong kaayuhan, no? Alright, sige. Dito na kita sa Tugalinya, tutuga pagtagad, linya sa TM. Oh, so na yung tao sa Tugalinya. Mali lang yung Tugalinya, no? Pasurit kayo. Hello, maying hapon. Hello, ya, may hapon. Si kinsa ni? Si Big Big Losay na. Abtikan ni Big Big, ha? Nakakuha dahil sa Tugalinya sa TM. Alam nga. Abtika yung kamot ni si Big Big. So, uy. Big, pili pala yung mong radyo, kanang ipaminawan ni mong radyo. Kami na. Mag-feedback manggod sa Big, di na ako maklaro yung tingog. Pag-ingon mo, hi kuya, gapo. Sa kuya yan, super gwapo. So Big, unsi ang tigmo, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Mo na nga itong tigmo. Magunitan mo. Magunitan. Mo ka na ko. Ang akong magunitan. At the same time, Ay, gamit na siya, ya? Gamit. Amot lang kung gamit ba siya. Basta ang magunitan. Makita. Magunitan, makita. Siyempre, makita. Kami, kanal, dili na siya bulak. Bulak. Ihatagan ba kaniya itong Mother's Day simong silingan? O simong bana o bulak? Wala, igod tayo ya. Napatagaan ka. Pero ka na yung tubag. Kami noon. Ya, kanang kwanda, kanang bagol gam. Bagol ban? Sa to? Bubble gum? Magunitan. So, ang akong clue mga pinangga, magunitan. So, ang bubble gum, while nga nagkaon siya, igunit-gunitan niya. Ya, kanang balon. Ay, balon. Ay, maligap. Ay, mag-greet naman tayo, pwede. Sige, padayon. Ay, greet na ako si Lolita Iskala. Hi, te. Musta naman ka? Okay lang. Kuya Cirilo Adli sa Ampo. Kang Mervin Shea Abillanosa. Kay Ate Tular. Uyang Durin. Kay Ate Mervin Kumahig. Sa tanan na lang. Sa akong family. Sa akong family. Kay Mama Rini. Sa akong dalagilgil. Sa akong husband. At saka mga sinulang dire tanan kanalan yan. Request na kanta ya. Unsa man nga kanta? Katong balanghoy daw ya, yung ni mother. Balanghoy. Ay, Sige. matalangya, salamat ya. Way sa payan, daghang salamat sa pagpaminaw, labi na sa inyong pag-participate ug tawag diri sa Tugalinya. Hay nga tugan Tilidja Bitak. Salamat Tilidja sa pagtan-aw kanunay. Ayan kang Giselle Clistar, kanto Piasan Praise. Hi. Thank you so much sa pag-view din karong hapunan sa ato live. Live na live. Mula sa Davao Oriental. Diligya po sa ato linya mga higala, tutuga pagtagad, linya sa TM gihapon, no? TM, sige. TM ta. Hello. May hapon. May hapon. Kinsa di palihog? Si Emily Marondan di Enia. Si Emily. Mutubag sa tigmo.
Ano mo, try lang ko. Kung say try ni mga tubag. Dili ka na tubod ya. Tubod sa nahugang sapak. Murag katumbalak na ako sa unang bata-bata pa ko. Ay, mali! I'm sorry, my love. Maglit na lang kuya, gamay lang pwede. Sige, gamay lang. Pwede ka ayo, basta gamay lang, Jo. Ay, gusto na ko si Ate Anlin tuan kay Jimalin Marondan, especially di ay kay Kit Arian, kay Ate Romelin Malubay, kay Pastor Romeo Malubay. Kana lang yan, salamat sa pag-entertain, bye-bye. Alright, daghang salamat sa pagtan-aw. Nagtan-aw gayud ko kay wala ko'y trabaho, Jeff. Sige lang og kaon. Ay! May pagkatigay kaon-kaon kaming tanong. Kaon-kaon. Nag-ana ninyo. Dami bugas. Unang tig mo. Wala na pudnig. Sudan. Tanan-tanon, wala na. Sud lagi din. Ay, nako. So, di ba, nauso ning okay kayo. Kalayo na lang, siga. Wala day okay. Kundi kalayo na lang. Kayo. Kalayo na lang. Ay, nako. Alright, hi kuya, may hapon, pakigreet lang ko sa akong papa, kanaminaw, nagkatawa kanunay. Always nakasmile rin sa bato-bato San Isidro. Lipayon kuya Jeff, salamat kaayo. Always gayud ko nagatanaw sa live na I load. Kung na-load daw. May hapon, pakikumusta ko, ilahan ni Uncle Boy, pagkilatan, sa Anig Bundil Pilar, ilaha kuya Liumar, and pagkilatan, labi na, ilaha mama o papa dito sa may bukid daw. So, daghang salamat. Richard Duay, may hapon kuya, pakigreet lang ko dito sa may barangay Kapasnan, Manay, Davao Oriental, di ay, sa mga Duay, Bintayaw, family, Audan, Ampan. Thanks pagbasa kuya. Huwag sa payan. Daghang salamat ninyo katanan sa pagpabida matag hapon. No? Bigyan po kita sa tukalinga, tutaga, pagtagad, gabutubag, sa atong katigmo. Hello? Hello? Maying hapon. Hapon kuya. Si kinsan eh? Mundo lang ni kuya ng bato-bato sa Isidro. Si? Bimboy. Bimboy. Si Bimboy. O si ato boy, mutubag ka, nining atong tigmo. Tabag kuya. Si tubag ni mo. Dulo na lubing ang gitarit. Lubing ang gikarit. Lubing ang gikarit. Uy, kwarta na na. I'm sorry, my love, gihapon. Alsa. Dulo na nagkaon. Ay, dili gihapon. Mabait na lang ko kuya. Sige, padayon boy. Great na ko, mama nga nagsigit katawa. Papa nga nagbit-bit ng halwan. Uy. Kami nagbit-bit ng saldero ng taong asawa ni kuya. Salamat. Way sa payad, daghang salamat boy ha. May hapon ka ninyo nga tanan dira nga nabinaw. Nagbit-bit. Ngahang mapapa nagbit-bit og galuan. Ang asawa nagbit-bit og kahoy. Ya silinga nagbit-bit og kwarta, ako ka kwarta. Lagi, nakatagaan ka dahil mo, bright. Sige. Sige. Tigmo ha. Aray, gapo kita. Napagyapo sa Tugalinya. Tutugapag-tagad. Sige. Hello. Maing hapon. Ay hapon po. Si kinsan eh? Don Enrique Lopez. Kinsan eh sa Don Enrique Lopez. Sinang ka na mangunta na kinsan eh? Kinsan eh? Don Enrique Lopez. Hoy! Pangalan niyo, sir? Sige, sir. O, si tubag niyo mo sa tugatig mo? Si tubag niyo mo? Dagom. Uy, dagom. Ang tubag niyo mo nga dagom,
Hello, Don Enrique Lopez. Hey, maling hapon. Maliwan, sir. Maling hapon ng dagom. Usa pa? Wala na, sir? Wala na siguro. Wala na tubag. Sige, daghang salamat sa pagtawag, sir. Kinsa ni Don Enrique Lopez. Ay, naka. Ano ha, ikato, katig mo. Uy, hi, kuya. May hapon wala pa. Wala pa naapa diha sa Mati Jeff. Uy, apa rin sa Mati, te? Ang dami ni si Kuya Kuya. Kuya Jeff, may hapon. Greet na ako kong papa nga si Henry Donato. O sa ko ang mama nga si Rosalinda Donato. O sa tanan-tanan nga naminaw si mo programa, kuya. Coming from Rickmar Donato, Riverside, Sudon, Barangay Central. Gikan kang Rickmar, ha? Salamat, Rickmar. May hapon. Kumusta mo, regards na ko si mong papag mama. Kuya, greet din ako mga Similat family, Tiyo family, o sa kong igagaw si Basay Tiyo, o si Day Tiyo. Kanala Kuya Jeff, salamat ikan kang Patrick Mark Tiyo. Yan. Hi Kuya Jeff, may hapon kang G-Love, Oy Song. Ano ang pangalan, no? G-Love Oy Song. Kaya may hapon greet ng nako sa tanan taga-Matabang Uncle Surubin awit o kagawad Jimmy Magbutong kay Nirik Joy awit, Arjoy awit, Ariel awit o sa mga awit family Uduyan family Magbutong mayong hapon mayong happiness. Mayong happiness sa mga awit daw kuno. Ang katapusan mo, kanta na gini sila. Awit naman. Katagbayang magliliw. Oy, napagyapo sa tugalin niya. Hello, mayong hapon. Yeah, balik ko tawag. Uy, balik ko tawag. Kusingan kayo mo si? Big Pasay na siya. Si Big Lucerna. So, napakilang tubag din, ha? Yeah, kanang dili na siya dago mo hilo. Ay! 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 Maligay ako. Tilig yung hapon. Ay, ito na ko si kagawad mo ko, si Saramban, kanalang, salamat. Sige, way sa pa yan. Ay, may hapon nila kang kagawad mo ko sa Kalapagan. Kumusta, Wad? Kumusta ang Kalapagan? Kumusta ang mga taga-Marayag ko di ay? Mga pinangga na ako ng taga-Marayag kaya daging nagkapabinading matag hapon. Namato ko dito tagaan kong marang o kanang durian. Kaya prutas dila. Mangustin, dagang po mangustin. Katulingan to ko dito, wala din naghatag na ako. Okay kayo. Wala na kayo. Wala na okay kayo na lang. Ay, dili nagpabilin. Hello? Hello, Hi, kinsa ni? akon Kuya Jeff, Oy, may hapon usab kanimo, ma'am. Si pangalan nato? ikili ay ng Don Mariano. Si? Kasi na Don Mariano Marcos, ito sa Baitan. So si ato, ma'am, mutubag ka sa tugatig mo. O Kuya Jeff, ito try ko tubag. Sa may try ni mga tubag. Dili na siya kung ito sa Hostia. Ha? Ito sa Hostia. Tipik sa hostiyas. Tipik. Murag tipik ning akong kasing-kasing anak. Pero kanang imo nga tubag, ay mali gihapon na siya. Alright, daghang salamat sa pagtawag. May hapon mga taga Don Mariano. Nagpapaminudas may Don Mariano. Sabi na to, amigo na ako. Don Mariano gihapon to. Maglakaw-lakaw to, magdala-dalag radyo. Mato siya kuan, magbalhin siya siyang kabayo kining baka niya. Magdala-dalag radyo. Ay, mataalik. Sige katawa, basta makitaan si masilingan na magdagradyo sa si katawa. Wala po niya silingan. Saan naman pataan? Ano naman ako? Ay, naku, hindi ito. Luminaw dito ko tigmo-tigmo. Sige, diriga po kita sa tugalin niya. Hello? Luya, mayong hapon. Ay, may hapon sa kinsan eh.
Ay, si Angin to, Andy niya. Si Ann, kumusta naman ka, Ann? Okay lang yan. Maayo kay okay lang. So, nakatubag naman ka, no? So, usa naman, Oo, yan. mag-greet na lang ka, gamay lang, no? Ako may mutubag, manggunan. Sige, Ann, padayon, Ann, sa pag-greet. Ay, greet na po, Timmy. Marundang salamat sa greeting. O kay Kuya Sireno ang po kay Dito muli kay Kuya Gian nga natarong diri kay An nga nagduyan-duyan. O kay Neighbors maganda mo kay Niyo Gihaw. O kananan siguro Kuya salamat. Sige. Salamat si Goyo. Salamat si Goyo. Salamat kayo sa paminaw. Yan, atong oras mga pinangga, doon kita'y 49 minutos, bilabay sa alas 4 kahaponon. Kulot Labs Donato Hikas, greet lang nako akong family dito sa may Jawaan. Ang nag-greet mo si Korkor Labs Donato. Ay, basta-basta ning pangalan ba? Korkor Kulots Labs Donato. Kuya Jeff, may hapon ra kanimo, kumusta naman ka? Paki-greet lang ko sa mga tigpaminaw, mga taga Manay, mga taga Tarragona, mga taga Mati. Yehey! Salamat ya. Isa pa yan. Kuya, ang akong tubag, pwede ba na sinina, kuya, nga gilabhan? Uy, ay pwede, magulitan maghihapon na sinina. No? Mali gihapon na sinina. Mali gihapon na dong. Sa itong ko sa itong YouTube na lang. Tadili sa itong ili sa YouTube. Kung may mga tubag nila. Si ninagtanaw isa. Kuya Jeff, may hapon, paki-greet lang ko sa tanang mga tikpaminaw sa akong lula nga naadra sa Cagayan de Oro. Uy, Cagayan de Oro. Tayo nito ha. Maraming salamat. RJ. Saan RJ? Ricky Joy. Mascot. Boy Kids. Kinoy. Ay, dirigyan po kita. Stugali niya. Tudagapag-tagad yung mutubag. Stugali mo. Hello? Ay, saan man eh? Samok man. Ay, naka. Sige. Dirigyan po. Stugali niya. Hello? Hello. May hapon. May hapon din. Uy, Tagalog. Sino po sila? Tagalog eh. Sining mo lang sa... sino pangalan mo? Sino? Si Day Magandam. Si Day Magandam. Taga-asa man ni si Day Magandam? Madyan. Ha? Madyan. Ay, taga Madyan. So, unsay tubag ni Day Magandam? Dili na siya salamin. Salamin, ipakita ang tunay na ganda ni Day Magandam. Ang tubag ni Day ay mali. Sorry. Ha? Yung pa sa akong classmate sa lipstick. Classmate dito na ako sa una ba? Nakita siya lipstick mo yun na siya. Lipstick na! Hey, maligya ko na! I'm sorry, my love. Na lang ako na. Mag-greet na lang ka. Sige, padali sa pag-greet. Kontsa lang ha, kontsa lang. Sige po. Sige po. Yan na, ang family ng kain ang sige, ang ginya adyan sa iyo. Ano ko, tama na? Ay, tama na. Sige. Salamat! Tama na! Ba siguro siya. Ako sa una gani kung matawag ko sa first time na ako pagtawag sa kwanto sa Davao to mga Pinangga. First time na ako pagtawag sa usa sa mga nag-program live. Yan doon ng akong tingog sa radyo. Kulbaan ko ba? Pagpaminaw na ako sa akong tingog, kulbaan man din. Kulba man din, no? Isang din tawag na kabito dito sila ha, pero pagtawag ni mo mga Pinangga, medyo laing kipagnaw, no? Tayo, akong tingog na anad sa radyo.
O kung may mga sumbong bitaw dito sa Davao, ipaabot dito pag tawag mo. Kung tawag panigurado, dunggan ninyong tingog sa radyo. Sama ni ini, tigmo, tawag mo din, madunggan inyong mga tingog. Bisag asa mo, bisag na mo sa Amerika. Kani si RG Maskan, naman ni sa Taiwan. Kung tawag ni karon diri sa kuha, murag na sa Del Pilar. Ay, po kita sa Tugalinya. Hello. Hello? May hapon. May hapon ko kaya? Kisa ni Si Romel ni kuya. Romel. O, taga-asa mong Kamel. Taga barangay Magdani. Taga Barangay Mag. Uy, may hapon mga taga Barangay Mag. Kung sa may tubag nimo sa tuga tigmo, Mel. Dili ka na siya tuwing kuya? Ako ba? Ato. Ay! Mali! Ay! Bakit ba ako nila kuya? Mali gihapon Di ka ang na ano kuya nga naipiso? manok na doon ay piso. Ay! Mali gihapon. Mali gihapon mo. Ano na kuha na kuya? Ang klo makita og magunitan. Makita og magunitan. Makita o magunitan? Oh, mo na iklo na to. Di ka na sa tubig kuya? Magunitan ni mo tubig. Ay, mali gihapon na. Ang nanda mo singit ako kuya, pwede ba? Sige, pasingita. Sige, sige. Jojo kuya, mo singit kuya. Sige, pasingita si Jo. Hi Jo, may hapon Jo. Oh, may hapon kuya. Sa may ato Jo. Tubag ka? Kung saan na-reclaw ng mga kuya? Ang clue mo ganito, magunitan o makita. Magulit ang makita. Oh, Ano nang pid mo? pandamay. Pwede na mo answer kuya. Sige, unsa may answer nimo? Dili na similar sa bango. Ay, mali. Mali gihapon na siya. Yeah. Pwede mo lang mulit. Mugrit na lang ka, sige gamay lang dong ha. Ako lang agree taon akong pamilya. Pamilya, gubalanin. Isa pa. Ya, akong manong nga si Marty, na ito ang naglaha. Kaya, ako mo agree akong mga seksyonan sa mga mapapamilya yun sa Barangay Mag. So, mga biro mo yung pamilya kuya. Ang kanakan kuya. Ang meron ko seksyon kuya. Unsa ba nga kanta? Kalangoy gabi. Kalangoy gabi. Sige, daghang salamat sa pagpaminaw. Ay hapon ka ninyo katanan ginabinaw dira sa may Barangay Mag, San Isidro. Kumusta mo katanan din ha? Ahay nga to kayong Analisa Dadong. Ayan, salamat sa pagtanaw Analisa. Kuya Jeff, pakigreet lang ko dito sa Purok Jawaan. Ano naman eh? Yan, Kang Ems in Ando. Hi. Kang Ems Ando, Kuya Jeff. Pabati po, happy birthday. Sa mga silingan, lami ilang lechon. So, nakakuha na ni, nakakaon na kay lami ng lechon. Sana all. Makakaon dahil. Ayun, so may hapon. Oy, happy birthday. Sa tanang mga nagsilibra silang adlaw nga tawhan karong adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kapit ka tayo. So yun. Ay, ako balik ko na sa mga motobag sa tuga tigmo. Atong tigmo, ani ay tigmo kung jutay. Jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay unsay tubag ninyo mga higala. So tawag lang kamo sa tugalinya sa TM. TM is 0953 4218 545.
mo na nga to galinya sa TM ug ang atong smart is 0909-9566-073. So mo na nga to galinya mga pinangga ha kung doon na mo'y tubag sa ato tigmo dinha, no? Yan, Kuya Jeff, maipakasiguro na kadawat na sinadawat na ako. Ito immigration, wala ko kadawat ato. Wala ko kadawat ato. Kung ako yung makadawat ato, siguro ipalit na akong bugas, ihatag na ako sa uban. Dili na ako ihatag, ba't yung bugas, ihatag na ako sa mga kanang mga wala na kadawat og bugas. O labi na kung ano yung bugas. Or labi na sa kuha, labi na ka ng mga senior citizen, no? Yan, ihatag yun ako na kung ako yung makadawat anak. Kaya ka na 6,000, ila ko na kayo na. No? Basta lagi, ako yung makadawat niya na, ipalit na ako doon sa ako bugas, na ipalit, orton siguro, mapalitan na. Duha lang. Okay, 2.5 na siguro karon akong sako. Onya, tag-5 ka kilo, makatabang-tabang na ko. O, di ba? So, dadong ginako na sa mong lugar na purunta. Kaya medyo hina ditong panagat po. Kaya layo mo kasi dagat. Ay, nako. Singat sa bukid, paghatag kag bugas. Ay, siyempre, dagang malipay ni mo. Mga silingan kanyan to. Mahingon si mo dahil nga. Hindi maing matani. Kaya kalimot sa mga silingan niya kanya to this bukid. Makalimot mo na yun. Mga, no? So, mga gusto na ako, kung makakwarta ko, dito ko maghatag na tulog bugas. Unta kaloy. Isang maggato lang ko. Makakalutag ko treasure sa bukid. Anang mga barita. Panigurado. Barita ng sabon. Okay, so pasalamat din sa mga naminaw dila sa may poblasyon, dila sa may magsaysay, dinectives din sa kuya, i-greet me din sa magsaysay, naminaw mi. Kung paminaw mga taga magsaysay, mga taga damping, o labi na usab sa mga taga pahamutan. Malipay ang pagpaminaw dila kanila tanan. Diri kita sa tong linya. Hello. Hello. May hapon. Hapon, sir. Kisa ni? Si Marian. Marian. Dayon. Taga asa man ka Marian? Lagdig. Taga? Lagdig. Taga Lagdig. Sumutubag ka sa tunga tigmo, Marian? Kuya. Unsa may tubag nimo, Marian? Pili na barahaya. Barahas? Delikado ba makitaan ka sa mga pulis pagdulak. Baraha? Dakpon gid ka dito ron. Ilabag ka sa guidelines karon sa COVID-19. Bawal ng sugal-sugal karon. Ay, mali! I'm sorry, my love. Isa pa. Isa pa man, Mary Ann. Si Mary at saka si Ann. Isa pa may tubag nimo. O sa man nga kanta? Ikaw at ako. Ako o ikaw? Okay ra kayo. Sana all. Sige. Mary Ann, salamat kayo sa pagtawag ka. Sana all. Ganahan na si Tay. Ikaw at ako daw. Sana all. Ano uso man nga na ako? Sana all. Yan, sa Kwan, sa Mindanao. Okay kayo. Nausog po ng kanang mga ludi, werpa, pitmalo. Sunod dito sila. Sa Kwan, sa Mindanao is kanang okay kayo. Sana all. Ay, nako talagang buhay. Oy, mahatag kita paglinga para kaninyo nga tanan. Panagod ako sa tanang mga tigpaminaw. Dila sa mga kabukiran ug labi na sa tanang mga tigpaminaw diri sa daplin sa karagatan. Sa atong mga tigsun mga isda. Ay sa mug palawd ha. Kay dunay low pressure nga nagpaduol sa tibuok Mindanao. Kung magpalawd mo delikado. So pahuway sa bahalag mahal isda karon kay hindi ko managmahal taon kayo no. Para itong agis manat atong aging bulan bay atong pagsugod sa ECQ. Ni
kabat og tag 200 kapin ang kilos isda ba. Ito sa Pero karon pag abot sa kuan, so, wa na ning sa Tagalog ning kuan na mga mangingisda. Kaya di mo kabiyaheng isda to sa Jinsan o sa mga lugar. Pwerte barato sa isda. May kabat na tag 120, 180, tsak, tagay. May gilingon, karma is real. Speaking of karma, gihapon baga pinangga, na usa ka tao nga nag-publish sa social media. Niya pag-publish nga to sa social media mga pinangga, usa ka magtutudlo pag iday siya. Niya usig butang niya dito. Kung sino yung makakapatay kay Presidente Duterte, bibigyan ko ng 50 milyon. Niya estudyante, maestro na po di ay. Sa kitag 50 milyon. Yan ka na mga komba, hinambugan niya sa panutin gani. So, gitrain sa mga taga-NBI, mga pinangga. Pag-train sa mga taga-NBI, nadakpan kung asa na pitintawhanan. Nadakpan, luuya lagi na. Ginilag ka rin dito sa pesuhan ng Maynila. Luuya. O sa kamo din ka na pataka mo gani publish o mga binuang gani sa social media. Ayaw gid mo kay na taga-NBI nga motris ninyo. Bisag asa mo. Bisag magtago mo dito sa daplin sa tungas dagat. Magpalumos-lumos mo, dakpan yan po, matres mo sa mga taga-NBI. Anak ka, high-tech karon na panahon. Magyaga mo, magtawag-tawag mo, mag-text mo. Mana karon hinay-hinay na karon kining mga nagapasa-pasa gani og mga mensahe nang imong number sir nakadawat o nidaog abulutan dito sa Villar Foundation nakadawat og 50 milyones. Wala na karon na kay pwede na i-trace karon sa mga taga-NBI mga pinangga. By way sa NTC pod, control man guna sa NTC o NBI sa karya. Daghay basta high-tech na karon ang panahon. Kung high-tech ang gadget nato karon, mas na high-tech pod ang gadget sa mga naga-trace ni ini kining mga atong mga kapulisan ko sa luluhan ug atong kining mga taga-NBI. High-tech lang pod na sila. Busa kamo dira ay mo sig yaga og publish labi na kumanira mo gisig ka tawo ninyo. O ingon mo nga kana nga tao, guwapo. Hoy! Hagit damay. Ayaw gyud po sulti ana nya bakak lang. Ay mga tagitag na paglingaw para kaninyo nga tanan. Kini panahon dakos na mga hamburgerang silingan. Silingan manyangin sipay sakyan itsugod ng hamon iyang kong lahon sa himan-himan kinamos may sudan sulpot niya mga bestida ikakulong sa buong Amerika akong hikitan kunditin kong lahat sa kukay ng lihak sa istina sugal ito sa matiyongan murag si Kinsa nga balik bayan kung mo hikap-hikap sa mga pinsas kamong punong sa alahas pagkakuma na makita kung sila ang atong bintana maglikay-likay na sa paniningin kung masakpan daghang kupasangin kung mo hikap-hikap sa mga pinsas kamong punong sa alahas pagkakago ang kamatutunan mga isipan kulustik na inutang ang alahas mga pansin lamang pulos ng pagkapi sa kinding bubble gum. Ayun! Hamburgerang silingan. Na. Dili lagi maghihambog.
kung maghinambog na, marang yapon o magkabuga. Okay kayo. Pero wala na okay kayo na lang. At pinagkaroon ng panahon, kayo na lang. Hi Kuya Jeff, may hapon. Greet na ako si Auntie. Ano pa si Auntie? Auntie, greet ako si Auntie Diri nga nagkape habang nagtanaw sa imong live Kuya. Oy, may hapon. Salamat Auntie ha. Salamat Auntie sa pagtanaw na. Auntie daw ni Beverly Margalio. Dancer man di ka Kuya Jeff. Tinaliw akong paminaw sa kanta ni Surban. Kuya Jeff, pabati happy birthday sa muslingan na nagsilibrar karong adlaw sa adlaw na tauhan. More birthdays to come in your life. Oy, ay nga to kay Ma'am Merlinda Kumanya Paglanson. Thank you so much sa pagtanaw, pagtambay-tambay din ha sa tugalan, no? Sa mga nagtambay-tambay din ha, naghanatay tambay. Kasi ako nakatambay dyan sa puso niyo. Ay, buhay talaga. Okay, sige. Patangga po kita mga pinangga. Pasalamatan natin si Miss Lizelle Morales, ha? Salamat Miss Lizelle. Magandang hapon sa iyo dyan. Magandang hapon. Maganda talaga lahat ng mga hapon. Salamat. Si po ang ating kaibigan na walang sawa sumusuporta nitong ating programa, no? So siya naghahatag ng atong mga premium radyo, cellphone, kining atong load nato, o kining ato tanan gihatag ni Miss Lizelle. O kung wala yung Miss Lizelle, wala tip ang premium. Kayo, wala na okay, kayo na lang. Mga pinangga ha. Salamat Miss Lizelle. Hay nga to kay Kubilyor Donato sa mga gusto nga magpalit og mga native products sa Kubilyor Donato lamang at bang sa may Petron Gasoline Station tapat lamang na yung clergy. No? Salamat usab nga to sa Maricel and Jojo sa Patusan. Ay mutang dira sa may Balintong ug ngadto sa Biwok tapat lamang yan convenience store. Open na sila mga pinangga. So pangungkay na mo. Oh, pangungkay na mo. Mga nindot ilang mga sapatos dito. Og syempre kini ka programa gihatod kaninyo sa Caesar Marketing Tigama o tiga po na po sa mga epektibong herbal products sama na lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule. Nodine Grinder, kung kamo nga mo palit og lubi, ito lamang kamo sa Nodine Grinder, sunod lamang sa Mada Public Market, ito lamang sa Dicker Center. Ito na sila tag 15, tag 12, tag 10, niya libre pagkid kagod mga pinalitan. Sa Nodine Grinder, nako, dito na kamo. Ano tangin ninyo, karong alas 5:30 sa kahapon, mga pinangga ang rosary. Then pagka alas 6 ang Santos Misa, no? Kaya tungod lagi niining atong ipahigayon nga mga guidelines diri sa atong probinsya, no? So dunay ECQ, GCQ, then sa pa to. Sa to ng mga kuan pa, limot pa to. Enhanced community quarantine, lockdown, di ba? Total lockdown. Nay lockdown yan, nay kuy total lockdown. Nay ECQ ug GCQ. Mo na wala na kuan kayo, no? Wala kita ka penetrate mo na. Kita sa to na permit. Basically ko kanung. Anyway, sa mga motobag sa tugating mo, balik ko nato sa mga magpanagupit sila mga radyo din ha. Atong tigmo, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Kinahanglan gyapon ha kumpleto nga tubag. O kumpleto gyapon nga tubag kung siya na dito sa atong bulang kristal. O ito sundon gid nato, no? Dili kay mo yun ka, ay tama man to akong tubag Kuya Jeff, nganong wala man to nimo i-consider to ako pagpandamay. Sayang sa kupag ay na lang. So, ito sundon gid nato mga pinangga. Yan. So, siyempre sa mga motobag, ang ato galinya 0953 kulit ko na. Magurubugod nga number. 0953-421-8545. Muna nga ato galinya sa TM. Balik ko na ko 0953-421-8545.
8545. Manang atugalin niya sa TM o Smart 0909-956607-3. Yan, manang atugalin niya sa Smart o TM kung mo itubag sa tugatid mo mga pinangga. So pangaligkamot ka mong tubag, kay basig ka mo na ang maswerte na makatubag ni Ine! Oh, dokumentito sa radyo ba? Ano siya, gwapo man di ay ka, Kuya Jeff, Aisa Ibok from Manila. Ay, thank you. Salamat kayo ha, Aisa. Scarlett Kubi, Aisa Ibok. Salamat, Aisa ha. Ikaduha na ka nga nagsulti niya anak. Ang nagsulti una niya anak, si mama na ako, katumbuhi pa siya. Ikaduha. Sukad sa akong pagkabata, ikaw ang nagsulti na po niya anak. So, mapasalamat ko ni mo, manawagan ko sa radyo sa akong pasalamat ng ni mo. Aki kaya, wala na yung aki, kaya na lang. Ay, nako. So, daghang salamat ha. Salamat kayo. Ay, akong balikon ha. Akong balikon pagpaibaw ko ninyong tanan. Ugmang adlaw, Mayo 13, 2020. Miyerkules mao ang piyesta sa Our Lady of Fatima. May paghitabuon nga act of national consecration of the Immaculate Heart of Mary. So gilapit ang tanan mga Katoliko sa pag-ampo o sa pagpaminaw sa atong sibihanan sa DXHM o DXDV Spirit FM, pagtan-aw sa Trinity Cable TV, Channel 5, FB Live, o sa alas 8:30 ang takna sa buntag, pagasugdan ang pag-ampo sa Santos nga Rosario, mosunod dayon ang pagsaulog sa Santos nga Misa o Eucharistia nga pagapangunahan sa atong halandog obispo sa Mati, Most Reverend Abel C. Apigo, o pag-aampuon dayon ang pag-ampo sa consecration of the Immaculate Heart of Mary. Ayun. Hay nga to kang Lynn Inutan. Uy, salamat sa pagtanaw. Christine Joy Masangin Audan. Yan. Daghang salamat. Okay, so dali po kita sa tunggalin niya tudaga pagtagad ng matubag. Hello. Hello. Maayong hapon. Lalapon. Kinsa ni? Si Junjun sa barangay Matiaw. Si Junjun sa barangay Matiaw. si Junjun sa may barangay Matiaw. Jun, unsa may ato, Jun? Matamag ko itong sa bigno. Unsa may tubag nimo, Jun? Koan. Microscope. Microscope? Oo. Microscope. Akong classmate na kanang telescope yung gani, siya telescope. Ay, John, mali, John. Kaya ba? Pwede. Sa paman. Telescope. Telescope. Yung lagi sa akong classmate sa telescope. Telescope. Mali gyapon, John. Mali, John. Ha? Dapat na siya. Oh, sa paman. Hot cake. Uy, hot cake. Pagkalamihan na kaunon karon. Hot ay, mali gihapon. Isa pa. Salamat. Sige, daghang salamat sa pagtawag. Yan. Ngoy, once again, hi nga to kang Ayan na Mananday. Yan. Sorry Kuya Jeff di ay. Ito pinakatawan niya. Ganahan ko katawa mga babae kay kumukatawa na sila binili kuan palitunon ko din ang ilang mga katawa nga pinangga. Sabi na ka ng mga babae gani ka ng tan-awin mo sila mga dagway malitahon og dagway niya. Kung mo-smile na sila, nindot kayo mo-smile na sila. Bisag kulag nipon na sila mga pinangga. Kung mo-smile na sila, guwapa kayo sa kupan. Ang precursor si Sir Char. Sana all. Oy, dahil po kita sa tugalin niya. Hello! No, May hapon kisa ni. si Chris na ni Kuya. Chris. Taga-asa mga Chris? Taga doon sa Salvador. Dun Salvador. So may ato Chris, mutubag ka stigmo. Tupad ko Kuya. So may tubag nimo. Hindi ka na kwarta.
kwarta. Uy, kwarta ni. Kwarta na ni. Kinaang na to kwarta ron. Pagtugas. Ay, mali gihapon. Mali mo gihapon na, Chris. Usa pa, Chris? Hindi ka na kanang tulog sa ulan, kanang tulog ka. Nitulo na ba? Ana? Ay, mali gihapon na. Mitulo na. Unsa? Ang ulan. Wala. Unsa pa man, Chris? Mali mo gihapon ito ba? Sige, padayon. Pwede na ako, puwa pamili, hawakan pamili. Kalakit niya. Sige. Salamat kayo sa pagtawag, Chris, ha? Sabi na sa inyo pagpaminaw din, ha? Kumusta? Oras na tumahigala, doon na kita 19 minutos. Pila ka minuto na mag-alas 5:30 sa kahaponon. Sige, paday, diyapo ka mas magpabida kung tumitubag mga pinangga, ha? Kay baw ko nga may mga tubag din, ha? Nga nakabinbin pa, nga wa pa ninyo di pa abot ka rin sa tugasibyahanan. So, ipabot yun na niyo, sayang kayo. It's a big opportunity sana. Yung isa, yes, pagkalikamot bitaw nga ipaabot na ninyo, itawag lamang sa tugalinya 0909956607-3 o 0953-421-8545. Para katugalin niya. May pagpaminos na mga naminaw, ha? Bilas may kulian. Mga taga-kulian, taga-Shanghai, nila Bing Intoy o Leonardo Intoy. Pag may toy, may popcorn. Yan si Bing Intoy. Maasahan, tatakbong kagawad ngayong darating na eleksyon. Bing Intoy. Wow. Pag may popcorn, Bing Intoy na yan. Iboto na pagkakagawad. Yan, so may pagpaminaw kang Bing Intoy sa may Shanghai. Mga taga-Libudon. Mga taga-Libudon. No? Hindi ko paminaw nila. Ay, may pagtanaw nila kang kagawad Sumambot. Randy Sumambot. Mga taga-Taukanga. Ay, mga kagawad may Taukanga po di ato i-green. Labi na kang kagawad si Rini Kibo. Yun. Pagkadami niya anak. So, anong bata-bata pa mi, nagapangisda pa mi, das biyo. Bitaw. Kagawad sa Rini Kibo. May hapon wa, kumusta? Labi na kang, kisa pa itong kagawad ng barkada, gihapon ako. Abot ko ni anak, manang Taukanga sa una. Lisod pa ng hanging bridge, lisod pa na sa una. Pero karon okay na. Oh, so, good news. Unya, lisod pa po ng dalan. Sa una, dila, pagato na ako. Oh, so, yung ba ni Pastor Heronico Magbutong, Jeff, gusto na ako matuka din sa among lugar. Kaya nindot ang among lugar gihapon. Yung makupa daw ko nun, yung makupa. Sige lang, kung makahigayon ko, makasuri ko dito, suri dito ko anang lugar. Pinahapon ko dito kay Bugnaw. Mikig pagsuri-suri, bukid ba kaya sa syudad, guba akong beauty dayo. Okay, tayo. May beauty. Right, nagkapo sa Tugalinya. Hello? Yes, may hapon. Pwede pala si mong radyo, ma'am. Kaya nag-feedback mo good siya. Pag-ingunin mo, hello, yeah. Si pangalan mo, ma'am? Ma'am, pwede pala yung pa si mong radyo, ma'am. O hinain yung radyo, ma'am. Palihog lang. Kaya dito magkasunod tanay. Oh, hinayin yung radyo, hinayin yung radyo, hinayin. Or palayo lang gamay, ma'am, palayo para maklaro na ko yung tingog. Hello? Oh, namino ka sa kuha, ma'am, palayo lang gamay sa yung radyo. Okay na? Maklaro kaya po na kong tingog. Taga-asa man ka, ma'am? Libudon. Ay, Libudon, may hapon, mga taga-Libudon. O sa may ato, o sa may pangalan gaini mo, si? Julian. Kulian, yung pangalan? Ha? Julian? Si Julian? San Jose? Ma'am? Tigmo ko, kuya. Mo tigmo ka. O si tigmo ni mo, ma'am? Dili orasan. O si tubag si mong tigmo, ma'am?
Mutig mo daw sa eh. Oh, nya ang tig mo niya orasan. Sulit tubag. Sige ma'am, ang tubag nimo sa atong tig mo is orasan. Ang orasan, I'm sorry my love that I broke your heart last night. Mali man ma'am. So wala na ma'am. Wala na. Ano magulutingog? Ito tagalibudon. May hapon mga tagalibudon ha. Salamat ninyo nga tanan sa pagpaminaw. No? Kana si Bing, di ginamalit ito pagpaminaw. Ginakusgan gidaw ni naglang radyo din ha. Lahang radyo da sa libudon o sa Shanghai. Okay, labi na kung i-greet na yung pangalan. Lipay gidaw siya. No? Greet yung pangalan. Ay kung mag-greet siya, labi na kung dagan doon siyang kagawa. Ay! Kagawan! Panigurado. So may hapon dito na mga barangay officials din ha. Labi na mga kagawad, mga katauhan. Pagpabinag kanina. Binigyan po kita sa tungaling niya. Hello? Hello? Ibutingog ba eh? Gusto ko na natin. Ay, yung gipalo. Yan ang gipalo. Kanina. Oh, hello? Hello? Pwede mo tingin. Balik lang tawag sir, base sa signal na nimo. Signal na siya, usahay mo ko ng signal na ito, magkawawa, no? Labi na kung kanang globe, smart, no? Sa inyong mga lugar. Kami gaya ni sa kat yun may kawayan. Yung mabawag ng kawayan, maragyapan. Ay, napagapos ito galing niya kanina daw. Hello? Hello. May hapon. Hapon ya. Kisan eh? Jik. Jake, taga-asa mga Jake? Sa Ignacio. Sa Ignacio. Mutubag ka, stig mo na to, Jake. Testing lang. Testing daw, Jake. Unsi tubag ni mo? Dili ka lang tawag daw sa kahoy. Naggabas og kahoy ang tubag ni mo, Jake. Tanaw na itong bulag kristal kung tama pa na. Ay, maligal, Jake. Maligal, Jake. Kusa pa, Jake? Wala na, Jake? Wala na. Yan, mag-pounded song. May pakos na pa, Jake. Laki kayo. Kaya wala kayo. Nagpabit. Part great food ta diha. Oy, may hapon nga to kay Antero Masanggid. Sige. May hapon kung kani ka babata gihapon sa mo lugar. Sir, salamat may hapon dra. Salamat sa pagpaminaw pagtanaw sa tugalay. Antero Masanggid, the great man of the Matsaya. Musta bay? And Lynn Inutan, hi. Thank you so much. Billy Jeff, may hapon, greet ko lang sa tanang mga tigpabinaw sa mga taga Manay, labi na sa mga taga Caraga. Salamat ya sa pagbasa sa akong greetings. Ikan sa ilang silingan nga gwapa, siksi pagyud daw. Ay! Pandamay. So daghang salamat sa pagpaminaw. Sa mga pinangga, wala kita igong oras. Daghang salamat sa mga naminaw. So magumano-uban ang pagkita ugmapuhon, same time, kung night time. Ugmapuhon. So malamilit na inyong kuya sa kahaponon, Jeffrey Lascamana, Donato sa Sibihanan sa DXHM Hardaberry Station, Radyo Totoo. Bye-bye, God bless. Kaninyong atanan mga pinangga namong tigpaminaw. Alam mga bata, managtukan ang pagpupok. Ikan pa ako sa bukid, ilusad niyang isa-luso. Uyok ko namang manipid, sa batasan ninyong pinhi. Kay dito sa among bukid, sinansan ba'y ipasuko. Kay sinanay nilang suko, sana puso pagpupo. Ako nga ninyong aking inagay. Awit na ikaw, awit na gayon, kinto tayo.
Ako makaninyo ibigay. Alright, thank you guys. Salamat guys pagkanaw. Salamat. Tapos na po. Binigyan mo yung kundi pangasawa. Katikaran! Bagong pinapilit ang buhok. Pinapilit ang buhok. Basta ng buhok ba? Wapay nakabuhok nga nag-Gris Mati. Cesar Amban lamang mga pinangga. Guys, thank you so much. Kita-kits lang po bukas. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Yan. Thank you so much. God bless everyone. Paalam na po. Oh my God, isang kinig